and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Happy na kita mahuman sa college. Happy na ka mamahimong teacher. Ikaw, Sad. Happy na sa ka mamahimong CPA. Pero, wa pa kay uyab. Oh, doon na na Ha? Doon na ka na uyab? As in, girlfriend? Nga no? Di pwede? Way mo sugot na ko? Doon na, uy. Doon na kayo musugot na ko nga pobre man ko. Bright good ka. Gwapo pa gyud. Ha? Tawang good ka, Karen. Namuha man good ka. Ni-blush ka, oh. Oh. Ay, way mo sugot na ko kay pobre man ko. Kitsa man day dato nato din hibi. Sure ka na yung sugot? 100% sure, uy. Ikaw sa gud Milano kakatawanan ba ni mo, uy? Oh. Ikaw na may way believe sa imong kagwapo, good. Tinuod yung gisulting nanay da nga laban gyud ka na. Nahibaw man gud ko nga buotan ka. Og dili ka hambugiro. Og dili ko gusto nga mahimo kang biktima sa kasalbahis ni Senyor Emilio. Oh. Nganong nahisgutan mo na to si Senyor Emilio? Amahan gud siya ni Senyorita Hazel. Og mao'y gusto ni Senyor Emilio nga dato gud ang mabana sa iyang anak. Oh. Ikaw naman sa gud katawa diha. Nga naman, wa ka mahadlok ni Senyor Emilio? Nahadlok man. Pero, nganong iyam sa kong kulatahon nga, wa mo ko'y sa niya. Wa day ka maibog ni Senyorita Hazel. Kadit lang. Time out na ha. Karen, nganong naghiskot naman kaniya? Tungod kinakasiguro ko, nga siya mo ay makaingon nga nung kasilagan ka. Og silutan ni Senyor Emilio. Unsa? May gusto magkunin mo si Senyorita Hazel? Klaro ka ayo. Karen, dugay nang nawa siya din eh. Busa di na nato siya ang hisgutan. Mahimo ba? Nak, nag-away mo si Karen? Wa man eh. Unya nga nung murag subo lagi siyang mibiya din he. Nahisgutan na namo si Hazel. Imo siyang tuganan? Wa uy. Nay, ayaw ba igod siya tug-ani ha? Bahin sa kumahal. Dong, nahigog makabagyod ni Senyorita Hazel. Kaniadto ra nay. Katong magsigi-sig anhi unya magkuyog ming duha nga manakop og kaba-kaba. Pero gipugnan ko lang gyud ang akong kaugalingon kay tigid ko angay niya. Pero sa diyang nagkita mismo nila, ako mo'y wa na makabugong nay. Nahigugmang magud ko niya. Anak, kanunay ko ba yang suportahan ang tanan nimong kalihukan? Ang tanan nimong desisyon? Pero sa inyo karong relasyon ni Senyorita Hazel, gibati ko kahadlok. Dili ko gusto do nga mabunog ka na itong Senyor Emil. Tingalig ako hinuon siyang mapatay. Oh, ayaw gid paghunahuna niya na nay ha? Kay kung mapriso ka, ako na limog papriso. Dumilan. Sagdi lang nay. Layo bitaw nga kumahal. Pero inigabot unya sa katumanan sa kong pangandoy. Bisag pila pa ka Senyor Emilio, dili ko mahadlok nay. Dong. Nahigugma ko sa kumahal. Siya ray akong kalipay, busa. Andam kong panaliptan ang among gugma. Ayo. Maayo. Kinsa ron, nay? Nagilang. Siya mo itag-iya sa malita nga imong gidadid tos Manila, dong. Niara ang malita, botoy, Ikaw day mo'y gihuwaman ni Karen, noy? Ako dong.
Nay, nganong imo mo kong gitutukan? Murag di man ko makatuo nga anak ka ni nanay ni mo dong. Ha? Ay, sige na butoy, ay. Dadaan ng malita. O nya, daghan kayong salamat sa imong pagpahuwam ha, sa imong kaayo ha. Sige nang. Ato na ko nang ha. Dong, Milan, ato na ko. Sige. Sige dang. Salamat. Nay, suod mong higala itong tawahan, ha? Di man. Ganong mitutok na ito siya na ako. Tingali gigwapuhan ni mo. Oo. Ay, kung nang bayo itong tawanan, nay. Ay, nalatog tagdas butoy, oy. Angay tang magpasalamat niya. Kaya man kang gipahuwam sa malita. Bitaw, nay. Tuwara ba siya magtrabaho sa Baye Hacienda, pero siya may mitunol na ko sa cellphone nga hinatag ni Hazel nga ako mahal. Espiya ka siya, nay? Dili espiya si Butoy dong Milan, oy. Matinabangon lang yun to siya. O wa mo sunod sa bating batasan sa iyang agawon. Pero, di tingali mo yung musalig ka niya, nay. Iyabi ang agawon si Senyor Emilio. Uy, angay tang magpasalamat niya. Kay bisag dili siya suhito sa imong pagkatao. Pero nagpahuwam siya sa gitipigan niyang butang. Kamatikod ka. Giayo gid og tipig ang maong butang, dili ba? Bitaw na, no? Pero, di lang kita mo kumpiyansa. Karen, taod-taod na lagi kang wa na makabisita sa bahay, day. Mauwaw ko nang uy. Unsa? Kisa ba imong gikauwawan, day? Kuan nang si Milan. Uy, nga nagutang mauwaw kang Milan, day. Di ba suod man kaayo mong duha? Mura man kog namugos aron Aron unsa, day? kalimti na to akong gisulti nang. Nganon dili man ko nimo tuganan, ha? Wa na baya ko maniglain nimo, day, Karen. Mura man gud og namugos ko nga iya na lang kalimtan si Senyorita Hazel. Kay siya may makaingon nga nung mag-antos lang si Milan. Karen, Mura pag ipamugos na ko akong kaugalingon nga. Sige nang, uy. Mupauli na lang ko. dahil nakasabot ko sa bote mong ipasabot. May gusto ka ni Milan? Nang ilang. Ayaw ikauwaw ang imong gibati, day. Dagagod ka, samtang ulitaw na sabnas Milan. Pero pasaylo agad ko, day, ha. Nga dili ko mahimong butan ang pagbati sa akong anak. Pero malipay ka ko. Kung magkarelasyon mo si Milan. Ako nang ikalipay, day, Karen. Nalipay ko sa gipakita mo karong interes sa tong kompanya, Hazel. Salamat. Ngay mo di ang nakita nga akong trabaho pa. Unsa man? Kuhaon mo nagbalik ang yawi si mong auto? Dili. Imo bang gisukod ang akong pagkaamahan? Of course not. Kay kung huna-hunaon lang, ang gipakita ko karong interes sa imong kompanya o ang akong pagtahod nimo. Dili pa igo sa imong nabuhat nga pagdana ko dinhi sa kalibutan. Pinaagi ni Mama. Hazel, imo gyud kong gihagit? Dili na tinuod pa. Pasag di nga doon nagyo ko ikapakita nimong katakos. Okay. After this semester, musugot akong makabakasyon ka sa ato. Tinuod pa? Katagan ko ikaw higayon. Kayumano niya sa imong graduation. A big task is coming for you. Big task? O sana pa? Huwata, kay mo abot ra na. Nga mo cellphone. Nga ako mahal. Mahal, salamat ka, nanawag ka. Kimingaw na kay kunin mo. Labaw pa ko, mahal. I have a good news. Good news? May resulta na ta sa
Atong contest? Huwa pa, mahal. Labang pa ana ang ako rong ibalita nimo. Imo kong gipahinag maayo da. Mubaktasyon ko diha after this first set. Tinuod ka, mahal? Manakop na sa tang mga kaba-kaba. Yes, mahal. Kita naging duha ang manakop. Excited na kay kong makita di kag balik, mahal. Tingali, mauban mo ang imong amahan. Dili, mahal. Kay busy na si Papa sa negosyo. Magkita na sabta. Mahal, anda mo na ko ang mga kwadro na ko, ha? Katong gihimo na ko. Sigurado gid ko nga malipay ka, inigakita nimo sa kwadro nga puno sa kaba-kaba. Excited na kaayo ko, mahal. Naibaw ba si Karen nga nakita ta diri sa Manila? Wa, oy. Wa. Hangtod si nanay akong gipinahan nga di gid mo tug-an nga to ni Karen nga ikay mipalit sa pasalubong. Thanks much, mahal. Duda gikuan ng Karen. Mahal, don't worry. Dili ka excited nga nagpaabot sa resulta sa atong contest? Mas interesado kong makita ka, mahal. Ingon ka niya, anak ka, mahal, alam nako. Milan! Milan! Sorry na itabo ni Karen eh. Karen! Milan! May nindot kong ibalita nimo. Saan na, Karen? Murag importante gid kay nada kay murag nagkangos mo kang miabot. May resulta na ang inyong contest. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!